Mga kastorya, nata karon sa usa ka lugar sa Barangay Canayan, ang sitio Tagalulo. Atong tukion karon kung anong gitawag ni og Tagalulo. Unya sa sulod ni ini nga lugar, adunay usa ka nindot kaayo nga laaganan nga atong bisitahon karon. Tara, kuyog ta. Maayad haal daw mga kastorya. Guwing ta karon sa sitio Tagalulo. Ug kabalo ba mo nganong gitawag siya og Tagalulo? Ubani ninyo kay ato ding sutaon karon. Ta. Gikan sa sentro sa Malaybalay, mga 30 minutos lang ang atong pagbiyahe dinhi mga kastorya, sakay og habal-habal. Dali ra abtod, pero nindot og exciting pug kaayo ang atong adventure dinhi. So naadtong 2005 nagkayo sa mga katawhan dinhi nga magtapok mi dinhi nga dinhi mi magpuyo maghimo mi og purok. Og sa tuod man sa katigolangon na sa akong papa, iya kong gisaysayan. Gibalhin niya ang ngalan dinhi niini nga lugara. Gibalhin niya og Tagalulo kay matud pa niya niadtong unang panahon dinhi gapuyo ang mga katawhan nga mga maisog. Og moadto sila sa laing nga lugar aron mga ngayaw sila mo bihag sila og mga tao nga ilang kagustuan og niadtong tungura bisan lagi og naapay bata nga gamay kun ilang gustuan nga bihagon ang bata ilang saluluhon kun sa binukid pa ag panalulo si dan ho mga bata ho bahiya ag kabayandan so yanda yana ikabilin ho amay ko sa ngaran ta ini Tagalulo og kamatuoran ani na ay tubig ang nganlan og Tagalulo. Maong gitawag sa Tagalulo. Ante ba? Kanang tubig karon ante napa na din ato na atuan karon. Salamat kayo sa pagpaambit sa maayo maragway na storya. Salamat kayo ante. Pag-abot nato sa sitio Tagalulo, makita nato nga bisan gamay lang kini nga komunidad, daghan kaayo og istorya nga nagpabilin sa mga lumulupyo diri. Ang lugar puno sa katahom ug kaabunda sa kinaiyahan. Sama na lang sa Kidab-Kidab Falls, taas ug maragway kaayo. Pero dili pa nato maadtuan karon kawala pay sakto nga dalan padulong didto. Apan ayaw kabalaka. Sunod episode ato nang bisitahon ang Pusod Falls. Kana lang sa karon mga kastorya, at tangi ang sunod nato nga laag. Carlit Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.